Hello guys! Welcome to my channel. This is Eric Hilo, Tabigo City, Davao del Sur, Mindanao. May buntag para sa inyo ni guys. May buntag sir? May buntag. Sige. So ayan guys, ni Sir karon. Ako ago ning suki no nga halos simana mobalik siya no. So nagpa-maintain si Sir kaya nang itong buka tong maintain sir no. Nagbitan mo tin lagi. Nagpapot na siya. No, so nagpa-maintain si Sir, mapag-condition siya. No, so ano lang no, sinimana niyang pagpahilot. Ayan. So shout out sa taga 3 de Mayo. 3 de Mayo, Digo City. God bless po sa inyo ha. No, so God bless po sa inyo. Siyempre sa karon na po nakakita ng video. Please subscribe, i-click lang bell button para updated ka sa gina-upload ko patagadlaw. Comment, like, and share po. Ayan, shout out po sa akong mga followers ng Facebook page, TikTok, o sa akong YouTube channel. God bless po. So, siyempre sa lahat po ng mga OFW. Ayan, so maghilot ako guys para sa inyo ani. Okay? Tulog. Uy, mamute ng cellphone na. Uy. Up, ya, teman ko. Ira ba ito man yung magitanaw? Okay na ka na, sir? Uy, mamute na. Ambi na. Asa man yung magitanaw? Mamute na. Ay, Jangan katulog. oh, mao di ay. Tuloy. Rick, mana ka mama ni mo, Rick? Ah, Dili? asa? Lain na? Mana? Exercise. Ato na wala ba Rick? Yeah. Gamit mo ako dire. Gusto ko magsayo-sayaw dito ba? Di ba? Gamit ako dire. Sira ko dalo na. Dire, backup sounds. Magsayaw ba? So, what? Masira ko ha? Sa kaadlaw, si green code. Wala ko exercise. Sa cellphone naman, tugtog ang cellphone ni mo. Load na ko. Natoy TikTok dito, aw sayaw, exercise. Ha? Na-exercise dito nga sayaw. Pero ko, bakit di pa hayag niya? O dito, yan mo, bag. TikTok, bag, apaksyo. Umayag ta! Ha? Dire, hawak. 14. Ha? 14. Bro. Bernes? Bado. 14. Unsa ba Sabado. Unsa man ang 14? Bado. Sabado. Inya, Unsa din mo pa? ha? Mag-unsa din mo pa? 14. Di ba Bernes, Montori? 14, Sabado. Sabado, 14. Amite, unsa man ang 14? Sabado. Wala di, unsa man na siya? Ninyo. Bernes ba to? Ha? Bernes? Bernes pa to, di ba? Dili sa Bado? Dili. Ito ya Bernes? Sabado man to katong nangadto mo sa senior. Oo. Sabado man to. Sabado, ikaduhan Sabado, alaw na.
Oh, sa una. Karon gibahin na ako. Ikaw yung Bernes na. Bernes ba itong gingan ako? Ha? Malimot. Paano yung tiguang na kita? Lagi ba? Bernes ba do? Badong siguro to? Ha? Ah, sige lang, mato na lang tag Bernes. Mato tag Bernes. Mato daw mo Bernes. Bernes alaw na. Pero hindi ko Bernes daw. 13. Tiguang na, senior na. Wala na, malimuti na. Tiguang Senior na. na. Tiguang na, kay bantay nag-apo. Oh. Pero si Nancy ba? Uy, 61 na di eh. 61 na siya? Oo, yung usa cream sa is. Juan. Komplikado. Ang iya nga pan dito, din man sa ang dala. Iya karon lain man yang middle name. Yang kuan. Wala pa ba sa claim? Kada kan to kwarta pira. Balik pa to siya. Dako na gasto eh. Uli na siya? Oo. Wa mo man yang kuan sa is. Pero kuan man, complicated man. Ito milite, iyahan lang kung hindi na siya magkuha sa SS. Lagi na magkuan ka sa is ba? Kanang na gani mga para sa kuan. Diferensya spelling, Ako, hapit na po ko madawat. primero spelling. Lalagyan ko extremos, RI. Mo may kuha sa akong ispan, akong birth certificate. Extremos. Extremos man eh. No? Oo. RI. Ang akong relo ba nga kuan? Natag ni-edit ba? Ah. Buti sa'yo nagkawat eh. Arthur! Purtig itong pangukay ba? Wala, laing mong nangukay, nanghipos. Ito may nanghipos, di sila naguto. O ba na nagkinsa rin nagkuyog-kuyog ni mo? Dalan! Kasi adlaw ang duty ni Ilay. Uli ko to. Taga-adlaw, alas 8 hangtod alas 4. Wala si Bado Mas Domingo. patra mo uli. Wala sa Bandog Domingo na naman siya sa opisina. Niya kuan. Muli siya dito. So, tanaw, pagkahapon, lalo na siya. Ang mabutor. Sa naanad. Butang dali. Naanad lang siya no. Mama, wanay uban. Ha? Wanay uban si mama. Wala uban dito. Pakulor, Pakulor siya. 300. 300. Parlor, nagyaw-yaw kay pati daw lugaya na human. Ay, ito may color. Oh, ito. Ako ganun. Pero gupupit ko matong. Hindi ka magpakulor? 300 ang bayad. Butang ako to pick pa color kay. Kuan ay mga Dugay. senior talaga ako mga Dugay kauban. kayong kao, Urot dugay mo kayong sila mga mahuman. urot mo yung mga senior. Mag-meeting. Dugay kay mahuman. Dugay. Tulo ka oras. Pagkupit yung pagkupit ko. Pagkupit ni nilik ni. Ah, Dili lain. pila bayad? 60. 120 dito is parlor. What? Mahal yun. Isa man. Mahala no? Ano na ito, masirado? Tirado, ano man nagturot din? Turot na eh. Oh. Dave. Banta Dave. Tanak ko. Apa, Deb? Bye-bye. Badas nanay, Deb. Bani daw, Deb. Banta Dave. Tanak ko kay. Ano sa rasa? Alas 9. Salamat anim. Ako pa ng pagulay. Ay, asa naman si Dave? Wala. Ay, kadlakaw naman.
Sangit ka ng kuan ha, bakal. Magkaan ba ka na mga? Te, Ha? sangit ka ng bakal. Ha? Bakal, masangit ka. Oh, my God. Kamunggay. Kamunggay, te. Kamunggay. Ha? Kamunggay. Pinahapon naman. Okay. So, gamay lang. Hapon. Hapon, karon. Ha? Karon. Tapahan ko niya hapon. Pinahapon naman sa luto. Sampot ba rin ito? Pero, Sampot mo yung ikuan, umurag mo yung dere. Usis ka dai? Oo, ina po. Ayun, gamat og tayan te. yung kutsod mo. Pansyo. Kasi kinakukuk, matulog ka kinakukuk, mamaak. Lala, masuko sir. Oh. Masuko si sir. No. Ayaw ha, matulog na si baby, say-say na mo ha. Oh, tulog na baby na mo ha. Bi, asa maning hangin paingon bi. Hangin ato sa palungon ang hangin bi, kay irugon. Yes! Nanay hangin si baby. Yes. Sleep na no. Ito kay nagkukuk oh. No. Kukuk. Iyo, yulog. Hi guys. Hi guys. Close ang eyes.
Kaya BJ, oh, nagyaw-yaw pa, oh. Nanguyab naman, natulog. Kaya BJ. Manawag na daw sila Ilma Mer kay lakaw pa daw sila. Pa daw sila lakaw. Ayun na. Gabi urada pahilot dayon. Amane po sila. As tulog na oy. Papa, tulog. Close ang eyes, close. Na. Yung mata.
Hala, naunsa naman eh. Naunsa na eh, nagkanta naman eh. Tulog na. Ihap siya, ihap. Tulog na, tulog. Tulog. Shh. Kukuk. Kukuk. Paang kukuk be? Oo. Yun na. Nalaw oy luto na. Luto na. Law oy taoy na kibasa din. Reply, nandun. Salamat. Napasudaan. Ay, talong dito, ma'am. Gani, Tagko na kayo. nagulay pud ko. Salamat. So pagulay na to ani nagsipang manig.
Layang, mo ato ka eskwelahan? Kuan ba ka nang hapit ta diri na ako kalabasa. Wala ay nato may bukid nagdala ko isa ka buok. Tunga lang tani di ni mahurot na og kaon ay. Ato pa ning usang adlaw naabtan na lang sa tag-iyan, ni ari na lang tag-iyan. Ana lang tag-iyaw ko man gigulay akong kalabasa. Gani. Busy karon magulay ko karon akong butangan ni kamunggay balag wa subak. Kapita unya ni. Ay kalimot ha. Ay kalimot. Idala lang kong diamond. Idala niya kong diamond ha. Idala niya kong diamond. Nagbantag bata ko. Yung gani. Nya. Kana sa ama, ay, kumusta naman ito lang duty? Tulog na! Ay! Tulog! Nahuman sila gapon? Oh, unya, unsa man niya? Wala, akong bayro nun ato, katurang, wa man ko kabayad atong isang semana, 25. Ano nagpa-cleaners naman? Wala na bayro nun? Ano nagpa-cleaners man? Wala na bayro nun? Ada yang dugo. Dugo, tulog. Hinay ba? Hinay ang dagan. Ano mo? Kung hindi na. Ay, okay. Manhid na dito kayo. Kalau sa mga dia. Ugat ang dugo, ano patang doon sa ulo. Pero naagitan ng dugo. Makasubay siya ba? Tulay na tulay. Mama daw. Okay, sakit sa hati. Sakit siya. Mga tren. Di na tandogong po kayo. Mapunga mo kutas mo gabugay. Dagko man ang mga lusayan eh. Ang may lusay ipis ugat na pinag ginawak. Nga ito magusog iban. May Buot. Lingkod lang dyan tayo higda. Masa maglain ng mga lingkod na ito kasi mabugnaw. Yeah, oh, salbay. Ay, painit. Ang tubig. Paluag kita ng hugot sa lawas.
Dili, sayo man pud kay sila. Diamond, alas 5 Gs daw sila maatog eskwelahan kay mag-cleaners ni ko, ano dag dili day maka-cleaners. Uy! Ano mo sayo man jud wa pa nang matang mga engkanto dito. Yun na nang lisubuhon. Kita ko lusay, maputasan ka niya. Mga puwan ka rin. Mao tong ni chatan unta ni Eric ang maestra unsa ni katinuod ma'am alas 5 Gs jud ni mga tong mga bata kay mag-cleaners. Wala na lang kay di ak ginan man Eric si Diamond sa man ni kay chatan ko ni maestra tinuod ni. Sila ra din nagsabot nga grupo. Ila ra din grupo. Ila ra din grupo nagsabot-sabot alas 5 Gs. Nya. Ako ang pangutana unya, nain niya nga tunyog alas 5 Gs. Tulo ra daw sila nanipot. Sayo kayo. Helmet ang gay. Helmet na rin. Oo, gapon yung lana. Wala. Isa man na singer diha. Wala nagbiyahe din na yung singer. Magtubig ang dugo ba? Circular. Basta nanay panood-an uli oy kapor sige wad. Kapalit lag bugas sa kilo, ugma na pud sa kilo. Man ay impas ay. Migason, mabahaw ra, labay ra. Barato yung bugas. Barato. 5-3 na lang. Nakalingi man ko 5-3 oh. Wako yelo 5-3. Mahal, mahal, wako ito. Bila dito wako? 1320. Ang media. Saan ay nagikan? Tulog na say. Tulog na. Ay, Bapa man dali. Ito ko tuloy nga. Gapon mo pa ito. tulog. Kung lang masako, ito nga 1320. Pila naman lang kilo? Wala man nagsulod ra magduyan sig dula-dula. Kusog ang wako yelo eh. Tulog. Mga gamit. Saban ta karon.